Ako si Draco, kinaingon, wa ko'y plano nga maguba ang akong pamilya. Apan nadalang gyud ko sa tentasyon. Ug wa na ko makabawi. Kay di na ako makahimo sa pagbiya sa binuhat nga mitintal ako. Mao ning nitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Pista! Pista sa amo. Ha? Pista sa inyo? Hola, game! Game na di kang pista. Pero bina. Ay, sure ba? Mista sa samo. Sabado ba na, ha? Way trabaho. Uli na ta Lunes kadlawon. Alahol na ta diri duty. Saman. Ya, okay ra nimo nga dad-on akong akong asawa. Ah, amo lang ibili na nga mong anak sa iyang mama. Lisod sa kayo nga ako rin mo adto sa inyo dito sa pista. Ya, basin niya laino niya agsabot sa akong asawa bang akong lakaw. Tinuod na, lainon yung sabot. Lisod kayo. Pero lisod sa kayo niya. Kana ra bang naon nimo sa dong bida. Daghan na og chicks kinas pa ana. Dada asawa nimo. Buyag. Pero bay, di na ko makahimo nga budhian ako akong asawa bay. Mahal kay ako akong asawa. Tinuod lagi. Busa din ako gahugawan ang among kaminyoon bay. Sige bay, Dente, una na ko ah. Oh, bay, paano to ha? Biyernes sa po na. Tuto sa mo ha. Lungsod ha. Okay bay. Unya, dalo na ko akong asawa ha. Dada! Sige, bye! May gituro na kong asawa ba nga? Dalo na ko siya nga mamista mi sa ilang paydante. Iya, itukar ba ng gana ng sex na. May ta kung bagong ligo ron si Dalia. Kay birahan ko niya, abot na ako. Labi ay cheer-cheer, oy. Uy, nag-shower pa man sila eh. Mas may noon. Kay mo ni gusto ko nga bago siyang ligo nga akong bira. Nana, mikawas na siya sa banyo. Dong, man akong shower. Wala ko'y panty. Ah, tanas kwarto day na. Tana dayon kay lami na kayo. Oh, day. Ah, kalami. Ay. Kapuya day. Duha gid ka round. Ay, duha ka round gid ako nakuha day. Kalami. Ah. Anak manggit ka. Di makamatagbaw ko sa ka-round. Tagurhara manggit ng imo labing ubos. Ah, kining day. May isulti day ko nimo day ba? Musulti na ko ron nimo kay human naman ko og kuan, human naman ko og jerjer nimo. Sa man ang isulti nimo, Dong, ha? Karong Sabado ba? Fiestas lungsod nila ni Baydanti. Niya iya kong giimbitar. Niya maikog kong balibad ay. Pero ako siyang giingnan nga, dad-on ta ka. Ato ta, Biyernes sa hapon ta larga, inig off na mo sa among trabaho. Ha? Hala, Dong. Murag di ko makakuyog, anak. Kay moabot si kuya gikan sa gawas. Ha? Dadon man kong mama o papa inigsugat sa airport. Mo ba? Niya, ako na mo adto day ani day. Maikog sa kong balibad oy. Nakasanong naman ko day. Ay, okay ra, uy. Basta ayaw gyud panguyab, ha? Oh. Maaan pa ba kang ulitaw? Basig dunay gwapa dito nga daga, maibog nimo, madapod ka. Hoy, kana gyud di mahitabo day no. Di gyud na day dilya. Kay ikaw ray babae nga akong malon hangtod sa akong kamatayon. Sana all. Layo pa ta sa inyong lungsod, bay. Eh, layo, babay. Ah, basta rin malingaw ka rin dito. Mas maayos ang wabadayog ko yung imong asawa, ay. Para doon na kayo magusto ang chicks dito. Ah, Dritso na yun, why hustle? May Ikaw, kikong gid. tambak sa. Maayo kayo. Tudloan kita nimo binuang da. Ay, sa ako nang giingon nimo, bay. Di mahitabo nga mulingi pa kog laing babae. Kay di ko makahimo sa pagluib sa akong asawa. Di gyud, bay. Astan, ganda na istorya ha, bay na stay eh, ana, oy. Pinda naman. Ikaw pa. Pero hoy, may tambo ka nila doon na kaibga dito niya imo mabirhan. Sudyaan yung kakadhana ka, ha? Di gyud na mahitabo, bay. Dili og di gyud na mahitabo, bay. Ako na, lagot. Ikaw, god. Bao man ka. Ah, sige, okay ra. Walang problema. Ang ako dito, bay, kaon nagig inom, ha? Pista gud ang atong adtuon gud. Ay, oo, pista lagi. Mag-asal man si mama ni papa. Ah, oh, ay, si papa o si papa mag-asal. Mag-asal sila. Tao, abi na ko asal si papa nimo. Kuyawan ko na. Ayawan ka sa. Abi sa Ako ungo. Ang ako sa mga yun, yan, asal sa to sila. Asal sa sila? Oh, palit lang na ang tambal daan ba? Kung palit tambal sa iblan. Oh. Kay, ay, nasalog humba ang gitirada na to dito, okay? Okay. Wow, lami pagkatimplay ning litso ba kinamot lang Mao ginawa bayo. di, nakadakaon nimo, paslakan nimo imong ilong kay lami. Lami Kulba as kayo litson manimpla, ba? ginasal niya mo makaliwat ba? Kulba kayo, lami kayo. Biha ba yun? Nya, daghan sa di mo bisita din nila. Uban-uban dyan. Ah, tagalaing lungsod di sila bay. Anam yun na di, basta pista. Daghan kayo mnog pakal ay, basta probinsya. Lami ay. Lami kayo, ang panit oh. Oh. Kananan ko ano, kanang tiil. Ngayon Okay, kay kana. ako ning dadon bay, Oh. oh. House ko ni. Dada? Ang apilon ko ning oh. Oo, sige, ikaw ra bahala oy. Bay, Problema bay, na. payato ba? Oo, nga naman. Ning, nakabantay ko ganina ba? Kato bang gwapa nga babae ba nga nagkaon ganiha ba? Nanghubag man taong mata adto? Huba? Oh, hubag kayo. Hubag? Murag gikan nagilak ba? Huba? Ya, sige raw siyang tan-aw nako. Sige siyang pasiklat. Ay, sus! Pasiklat sa Katong gablaos og yelo nga pinalit sa Bibart, ha? Mao to? Oo, kato. Murag nakabantay to siya nga nagsige kog tan-aw sa niya. Ay, so, siya si Luisa, ha? Luisa. Oh, Luisa man na diri sa mga kay probinsya man ni. Ah, Ang Luisa. uban, Loisa man na siya, di ba? Portikila ko nun niya bay kay uyab taon niya nakapababdos og lahi babae niya. Uy. Pugos og pakasal yung uyab ko sa iyang gipangabdosan mo to portikila ka to. Mo ba? Luuya sa niya, oy. Ya, asa man siyang dapita nagpuyo bay. Amor to silingan, bay. Ana, ar ba sa to pagkabutang dito sa mong probinsya, bay. Gusyante, maging ginikanan na to niya mga kahayupan po. Mo ba? Oh, nga naman. Gini- Oy, ayaw ka to yung mga iba mo. Oy, wa, ni dai na, naluoy lang ko Naluoy kay lagi. nagilak. Ah, sige, Ya, sige. Gwapa ra ba to siya? Oo, sabi, ikasulti mo, be. Ya, Unsa man? gwapa siya. Gwapa. Oo, Gwapa yun. sexy. Oo. Tutog lawas. Nya, nagbinuang laing babae ang iyang uyab. Unsa? Mao na pa. Ang bisita nila ni Dante, nakagusto ko din ako. Oo mo ba? Kung manguyab na nimo niya, makauyon ka. Aw, sige, sugta. Aron, malimtan mo na katong salbahis mong uyab nga nagpakasal og laing babae. Kung manguyab siya nako pa. Sugton ako siya. Kay ganahan masab ko niya. Buotan man og naong. Kung mamisita siya, ako'y una nga moatubang niya. Ha? Aron, sutaon ko kung dili ba siya mapahimuslanong pagkalalaki. Ahak nim ba oy. Uhawan ako eh. Imo manggingnan nga naibog ko niya. Minyo taon ko eh. Wa ko maibog niya, ni dayeg lang ko. Gwapa siya, sexy siya. Stila. Ako bay, binuangan na to nako, ha? Ha? Ako to binuangan, para malingaw sa siya ba, di siya sige lang. Oh. Pero bay, sulti sa taon siya nako. Ay, ako manguyab kuno kaniya. Iya kuno kang sugto na yun. Usa! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Iya ko sugdon. Oh. Uy. Uy. Kung mo giingnan nga, namista ra ka din eh. Ah, mista ka gabi eh. Mao ra to. Oh, unsa mamista. Klaro Klaro. gabi ba, mamista ka? Mamista ko, mamisita. Klaro ako nuna. Ah, mamisita. Ay, biluag lagi na imo lagi bay. Buang ang niyo bay minyo tao ko bay. Misita Imo din eh. manggingnan bay misita ko bay. Wow, wala ko ani bay. Oy, lisura. Pero kay dili mong gyud ka kaniya. Ha? Di lagi ko niya minyo ko bay. Ako gisultihan sa tinuod nga wa Nga, kay unsa? wa siya gusto nimo. Ingnan ako day, wa man ay gusto nimo. Oh. O dili ka tinuod nga ulitaw. Ako giingnan nga may asawa ka na. Okay na. Ah, sige, ari ako. Ha? Ari ako ha? Ako atoon, unya, sultihan ako may asawa ka na, unya. Wa gyud kay gusto Oh, niya wa ko tinuod. gusto. Oh, wa. Ina. Sige, adto ah. Adtoon ko nimo? Nga ato lagi na. Ay, ayaw lang sa isa. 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 Isa buot-buot diya god. Kadiyot lang. Unsa man? Nakagusto siya nak no. Oh. Bahala na lang ni. Tanaw ko ini bayhana, hugot pa kayo nida. O sige, mamisita ko niya rong gabi. Kada. Adi ka mista ha. Sugama ko ini. Misita ka. Mamista ko. Islang ba? Mamista. Mamisita. O ka. Abi ni Ikaw babae. gid ba yoy? Ako, ah, basin labtan na siya siyang mga ba. Pero maigo na si mo, bay. Ah. Mura na lublak mo na lang maso. Unsa? Takingking lagi na, bay. Lagi. Matay, di ba na mo takingking? Salamat nga imo kong gisugot dahil Luisa. Kana tungod kay sa una na akong pagkakita nimo. Gibati dayon ako ang paghigugma nimo, Draco. Wa, ahak ka ni. Kaning day. Muli na ra ba ko sa sunod adlaw sa syudad day? Oo, muli na ko. Sa dili ka pa mopauli, moadto na ta sa mga rest house, ha? Ha? Dito sa beach sa lungsod. Oh, Og tudloi unya ko, ha? Asa kang dapita nagpuyo sa syudad kay Huh? atuon ta ka. Oh, usa. Ahak na ni. Sukumat ako ini. Og sa dili pa, masasayo sa buntag. Oh. Moadto ta sa among rest house sa beach, ha? Ugma sa buntag dong, Rico. Oh. Ah, eh, kalami ni ba? Eh, kahumog mo. Ah, enjoy ni mo, Luisa. Ang imong naong, ang imong buso, ang kalami. Ah. Dili na ko friendship ba ya? Kadaghan ako mahinati sa pagkaya. Mao ba? Ah, okay na na. Pero para na ko. Kini, oh, gamay ko ni ba. Kadita, kay hubuon na nako. Ako na Sige, sige. Mabuon ako. Oo. Oh, No. Ang grabe ha. Ha? Kataas ko na ng katampog. Ah. Bay, katakot Ay. eh. Ano ko layo na ni sa kong uyab sa una, Ay. be. Ang kinimi, hagkan ka ni, be. Ah, okay. Pero tukom pa na, day. Ah, agay, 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 inaya lang, inayag, ay, inaya, oy, inayag, tukom, ay, agay, agay, kalami. Kalami, ani. Ay. Ah, gising along ng guda ni mo, day. Mahilig ka karaoke. Ay, ah, Ay, napinat ang ako. Napita sa mama. Dali, nabi, madali. Ay, itsa naman ko ni mo. Ay, Dire, basta, day. Kana, kana. Ah, nya. Ah, Chico. oh, oh, day, Wala kalami. mang nag-isip, ani. Ah, kini pa. Ah, Chico. Ah, Luisa. Luisa. Ah, Ah, Chico. ah, ah. May nitabo ginamong Luisa tuwing higayon ha. Ug human sa nitabo, buot siyang magpakamatay diyang gisultian ako siya nga dako kay kong minyo. Gipugngan ginako siya oy, ug gisaaran ako siya nga siya mo'y akong palabihon. Naguba gyud ang among kaminyoon ni Dalia. Kay ang akong kabit man ang akong gipili. Natintal gyud ang akong kasing-kasing sa laing binuhat. Pag kasama ang kaagi ni Drico, dinhining tulumanon. What's the style? Natintal ang kasing-kasing sa laing binuhat eh style.